Kato mamang kaw. Kato mamang kaw. Mama na, mama. Mama mana. Mama mana. Ah, Kato mamang kaw. pinakaila. Kato mama. Kailan gali ka pag mutawag sa video call mong mama? Ikaw na. Wala, tulog na lang. Ali, ali, Kato papang kaw. ali papang, ali. Kato papa kaw. Ya, sakita. Skirt lah. Brum brum. Kaw. Tawa siya. Kato papa kaw. Wala. Di. Kato papa kaw. Sakita, sak. Kato papa kaw. Ano nging? Ali. Wala gali daw mo kadalag dulaan nga mason. Tubang na martilyo na ay mga tools ba? Nga luwa po mo gadala. Wala yung gitar eh. Pag-ilag tatang sa inyong anak parang doon sa Bob. inyo. Kato mama ikaw niya blantang na agad yung anak ko. Nga maglantang na agad yung anak. Lakaw na yung masel, kanila yung palito no. Ay mangga, muna ka kaugma yan.